karon no, imposible nga wala gyud nakarelate ani Ate Will sa Yes. sa kasinatian ni ka. Murag mostly ate makarelate man gyud no. Tagsara man joy murag man woman. Basta isa-isa murag tagsara gid na nga mo dere kasagaran mo agi gyud og mga heartbreaks or kana lagi magpasulabi. Yes, so labi na sa ato nga panahon karon no Oo. nga Dili makakontrol ingon sa ta- ilang mga feelings. Unya dili pud nato ika-deny nga instead nga magseryoso ta about relationship nagiuban nga murag duwa-duwa na lang sila. Yes, 50-50 lang. Mm-mm. Murag ganang ayaw ihurot kay medyo kung imong i-focus good ang imong time or ang imong kadang feeling ngadto sa iya wa man ka sure mo na iyang giingon correct siya nga wala assurance. Yes, oo. Bisag asa man gud siguro nga mga nga aspeto sa kinabuhi wala gyud tay assurance no kay ingon palagi kuana nagtuyok ang kalibutan. Yes, ikaw ra gyud mo assure ang imo ra yung kaugalingon ang imong assurance. Yes, dili lang sa gugma ang walay assurance. Ang uban sa sa pagpanarbaho, sa friendship, sa unsa mang matang, sa unsa mang aspeto sa kinabuhi, dili gyud ta makaingon nga assured ta sa mga butang-butang. So naa gyud sa ato ang control. So gawa sa kuan ate insurance kay assured na ka. Ayun, gawa sa Magpa-insured insurance, ka. dili ang assurance. Oo. So ato nang paminawon si Ate Will kung unsa iyang ikatambag aning atong letter sender nga medyo ingon pa apektado na gyud siya kaayo. Yes, maing hapon ka ni Monique, no? Ug sa ako lang ikasulti ka ni morning kapon sa imo problema nga. Dili nimo ihol no ang imong huna-huna ngadto sa nahitabo. Kanang i-balance ang imong huna-huna. Kay normal man sa tao, so pila may imong edad karon wala ta ka. Wala man niya gibutang ate, no? Wala Kung pila ang yung imong edad, so i-balance ang imong huna-huna. Normal ang panghitabo sa atong kinabuhi nga walay assurance. Mhm. So, kinahanglan nga imo karong kanang mainay bitaw tay maingon ati nga dili patas. Oo. Mm-mm. Di ba maka-claim ta usahay nga dili patas ang life. Yes. At ibig Oo. sa iyang na-mention diri a first year college siya. So i-assume So, nato mga i-assume nga mga teenager pa ni oo, mga 17, 18 or 19. No, mga 20 na Or siguro kay ko naman something ron ano. ate okay 12 naman Ay, ate. opo, oo, K so to mga 12. 20, 21. Gipresume man ako sa Oo. akong panahon. So, ang atong giingon karon nga wala joy kuano broken heart man gyud ta kay rag inilo sa atong kinabuhi labi na imong gihatagan og bili. So murag ma-heartbroken gyud ka. Pero naara na sa imo kung unsaon nimo pag-manage. Kay importante nga imo yung ilabang imong kaugalingon kay kung magpalupog ka magpadala ka sa imong feeling walay mahitabo puros lang ning katibo. Mhm. So kinahanglan mo bangon ka no. So naa may do and don't sa kanang mga feeling bitaw ati nga murag ka ng heartbroken ka. Mhm. So ang imong buhaton so do take care of yourself. Ayun. So mo na imong hunahon importante ang imong kaugalingon. Kay wala man kahatagig bili sa imong loved ones, di ba? So naapay panahon nga mangita ka or dili gid siya para sa imo ha. Mhm. O mo na ibutang sa imong huna-huna no nga dili siya para sa imo ha. So naa pa siguro'y gigahin nga lain para sa imo. So aron kuan nimo aron ma-divert ang imong huna-huna. So do appreciate the good memories. So kung atong tanan nga mga imong mga maayo nga mga butang nga nahimo, so mootoy i-focus sa imong mind. And i-re-evaluate ang imong kaugalingon no labi na gud sa imong mga panginahanglanon. I-evaluate nimong utro kung asa ka nagkulang kay na may uban ati nga bisan maingon siya nga kanang panakip butas ra siya, di ba? Mhm. Kay nagbulag to previously sa iyahang ex. So, kung supposed to be kung maayo po siya, kung naapay ka-compare, kung na-develop gud siya maayo, kung maayo niya gitreat ang iyahang katong iyang ka-relation. So, wala imposible siguro nga dili ito magpabilin sa iya. Di ba? Kay nganong ni kuan man no, ni napot siya question. So, nagduha-duha siya kung diha na lang ibutang isentro na lang sa iyang mahuna-huna nga dili gud sila para sa iya kay aron dili siya masakitan. Mhm. And then siya ra gyud mo kapasaylo si ang kaugalingon no pasaylo ang imong kaugalingon nga kanang sa pagbuhat o kanang paghuna-huna nimo og dili maayo murag naapod nay kanang kanang mag-reflect ka sa imong kaugalingon ati nga
aron siya makahuna-huna kung unsay iyang maayo nga angay buhaton sa umaabot. Kay di ayaw na period naibitag may magsiyari nagsayal, di ba? Oo, so napay daghan. O, so kuan imo positive ang imong huna-huna. Ayaw itugot ng imong emotions, no, mo mag-rule sa imong mind. Kay delikado na. So ang maayo nimong buhaton pangita og mga butang nga diin adto ka malipay. Ayaw na pag huna-huna atong imong kanang ex kay dili na gyud to pwede nga kanang mobalik sa imuha. So kung mobalik kun tahapod sa imo, so imo pa ba di ay ko ano no, so mangita na kaglain forward or go on na. Ayon na paghatag og panahon ni atong mga tawo aw kanang mga happenings nga nakahatag sa imo og broken heart. Kay kinahanglan mo move on ka. Ayaw na paghuna-huna atong imong ex an pasayloan na pud siya. Kay aron makadawat ka og peace of mind kay kung mag-aligot-got siya permi ate. So maghuna-huna siya nga gihimo ra siya nga murag gidula-dulaan ra siya so naamang kay mga negative thoughts ana no. So kinahanglan aron na kay peace of mind pasayloa ang nakasala nimo. Kay kung dili pud nimo siya pasayloon, so ang imong kanang murag kuan dili ka makahuna-huna og maayo. So halos tanan na lang ang uban ra ba ate, di ba sa atong mga previous mga problema sa nagpadala nato nga kanang manimalos sila sa lain. Yes, which nga is dili, bad. which is bad. Nga dili sila ang nakasala ato na hinoon sa lain sila mobalos. Oo, so mo na dili maayo. Ibutang lang sa imo na nga inana ang kinabuhi sa tao no na ay kanang swertiho na apoy kanang malason. And then kung kita normal kay mo na igyaw na ang tanang panghitabo sa imong kinabuhi na ay purpose ang Ginoo. So basan gitigaan pa ka og mas labaw pa. Nagiandam sa Ginoo mas labaw pa para sa imo ha. Tama. Oh, so kuan na kanang let it go na ang imong mga feelings nga mga medyo na ay mga pagduda or mga kahiubos, mga kasakit karon. So kuan na siya ihalad or i-share sa imong mga best friend, sa imong ginikanan mismo aron makagawas. Kay kung magpuot ra sab na sa imong kasing-kasing magpundo na siya murag dili delikado ate ma-depressed ang usa ka tao kung ang imong problema imo ra permi kuano kanang i-hold ba sa imong kanang huna-huna dili ka makapagawas. So ang imong maayong buhaton ni nga keep on sa imong mga gibuhaton karon, ayaw na paghuna-huna sa imong past kundi move on na. Biya ito siya and then proceed kung unsa imong mga plano sa kinabuhi and butang gid sa huna-huna nga ang tanang panghitabo sa imong kinabuhi na ay purpose ang Ginoo. Tama. Mao gyud. So Ate Jane, unsa may imong huna-huna kung Yes, Ate Will. kung sa imong kung ikaw sinik ipahimutang nato na gihimo ra da ikang kanang panakip butas unsa pud kay imong ma-feel karon no? Bitaw Ate Will no, muraga nakatawa ko nga naghuna-huna ka nakadawat ko ani nga letter kay murag nabalik ko sa previous na nga experience no. Mao nakaingon ko ganina nga murag wala man siguro tao nga wala ka experience of heartbreak, diba? Kay tanan man ta miagi ga ingana muraga kanang na nadismaya or unsay term ana nga murag wala gan inamit ang atong expectation kay wala man siguro tao nga naghuna-huna og failure, diba? Mostly man gyud sa relationship man, sa pag-eskwela, sa panarbaho, sa unsa mang matang sa atong pagkinabuhi mo huna-huna man gyud tag kanang achievement or kanang mahimo tang malampuson, diba, malipayon. So kani karon murag na gibalik ra nato og touch kay ingon palagi bisan pa man sa ka-competent sa mga bag-ong tubo karon dili pud nato may limod nga naa gyahapoy mga nagpabilin nga murag old school ang ilang pamatasan Ate Will ba pag abot when it comes to relationship.
Kay kasagaran Yes. manggod sa bagong tubo karon ingon palagi marag dula-dula na lang ang relasyon, ang panag-uyab or unsa ba nga mga kuan din ha, kanang mutual understanding ingon pa nila. So dili pod nato maidinay nga naagaha poy uban nga seryoso. Labi na kanang mga wala gani sila ma-expose Ate Will kung unsa naka kuan ang kalibutan karon kanang naana ang halos tanan tricks sa palibot. So Yes. kinahanglan gihapon nato i-cater and makahatag taga lesson para sa mga uban nga bagong tubo nga wala pa po'y idea sa mga ingani kuan naman ni realidad naman ni sa kinabuhi no. Yes, tinuod gid na nga reality. Oo. Usa lang siguro nato is ipasupot karon, ipasabot sa atong mga naminaw karon labi na sa mga ingani no, inosente pa matawag nato nga inosente nga dili tanan nga unsay gibati nato is masunod or kanang kung unsay pagtuo nato or paghunahuna or pagtan-aw nato sa dagan sa atong relasyon is ingana na gyud hangtod sa hangtod. Kay ingon palagi the only constant in this life is change. So, Yes. unsa man ka perfect ang inyong pananaw sa inyong relasyon karon, ayaw gyud i-expect nga hangtod-hangtod ingana na naagay maabot nga trials ka. Bisan pa man gani sa atong letter kagahapon no, gamay nga lalis posible siya mamahimong dako nga problema tungod lang sa mga pride. So kinahanglan makat-on gyud ta og adjustment. Og syempre sa mga kuano sa mga bagong tubo karon ay address lang yun ako sa mga bagong tubo kay ang mga naanay experience murag para gani sa ako ikatawa na lang nimo Ate Will di ba makadumdum ka sa imong mga past di ba mga kaagi nimo nga sakit Kuan na lang no, murag ka ng memories na lang baga unsa man dayto sa una murag. oo murag mo kaingon ka na murag nag-agi pud ko ingana nagilak-hilak og ingana pero murag karon ikatawa na lang nimo Naglili ko. nagtago-tago Nagtago-tago. kung saan na lang oo di ba naapoy uban Ate Will nga dili gani nila maibutang ang ilang mga tiil sa sitwasyon sa nahingtungdan kanang moingon bang sus hila-hila ramon ka sa una ingana pero sa pagkakaroon siguro sa imo murag kataw-an na lang ang ingana nga experience pero sa mga tao sa mga labi na kabatan-unan nga naa karon nag-experience sila bag-o gyud na sa ila big deal gyud na sa ilaha so kinahanglan pod considerate ta kung naaman galing tay mga manghodras ato mga friends, mga kaila, mga cousin or magkaunsa sa kaila nimo nga kanang something murag makita nimo nga seryoso siya nga ga-struggle gyud siya sa iyang heartbreak sa pagkakaroon no dili lang siguro nato ingon nga ura-ura katawan kay Yes. instead nga ma-feel nila nga na ay nakasabot sa ilang feeling basig ma-intimidate na noon nga murag moingon na mas maulaw na hinuon mo share, di ba? Instead nga makatabang ka nga ma-release ang stress or mga heartache sa ilang nga kasing-kasing nga murag ikaw na hinuon ang kuan sa ilang naghatag og idea nga dili di ay sila pwede mo voice out kay katawan sila ma-misjudge, di ba? Yes, pero ang uban ate no murag talag sa una ning inaaning nga naay attitude behavior nga inaani kay mostly sa mga lalaki murag kuan raman sa ila carry, di ba? Carry ra, oo. Ang mga serious type nga lalaki mo nang moingon mo murag inaani ang ma-feel nga kanang kuan gid nila ba murag hugot gid kay dibdib nila. So ang uban kay murag kuan ra po na murag kanang atong makuan nga uy murag kuan raman siya playing full raman kaayo murag kaya ra. Kaya Pero Ate ra. Will na ako'y nabasa nga column man siguro to. I don't know kung kuan gyud ba siya kanang tinuod gyud kay nabasa ra man wala man ko'y nakitaan nga mga reviews didto aba. Pero naay kuan nga sa mga lalaki daw nga sa relationship sa breakup makaingon ta lalaki ang una naka-move on daw kay nangano. After daw sa kuan sa breakup makita nimo party didto, party diri, inom diri, laag didto, laag diri. Murag something makaingon ka sa babae nga part, ang babae daw ang makakita, makaingon nga murag wala ra ba niya ibutang sa buot. Samantala ang babae diba, hilak diri, hilak didto, emote diri, emote didto or unsa pa na nga mga maoy-maoy. Pero kana daw Ate Will, murag ila ra daw ng defense mechanism para ingnon nga okay ra sila. Pero deep inside naa daw ang pain. Yes, So, it's normal gina nga ma-feel sa ato, no? Human instinct nga ma-feel gitag pain. Apan depende ra na sa atong pag-manage or control, no? Unsa nato pag-adjust sa atong kaugalingon. So naay something nga ingon pa sa akong pagsabot adto na ay
naay part sa boys nga instead nga ikuan nila ikanang i-embrace nila ang heartache, ang pain is murag na ang ilang ingana is mag denial sila nga nasakitan sila, so mo nang iagi na lang daw og lingaw-lingaw. Ambot ka akong sakto pud ang akong pagsabot mo toy akong pagkakon sa akong nabasahan, no. So dili pud nato malikayan nga kuan kanang na mahisgotan gyud dapat ni kay kasagaran baya sa mga cases reported at Will sa mga suicidal tungod sa depression is lalaki ang biktima. Yes. Mm-mm. Kay di man gud mostly ang mga lalaki murag kanang menos sila o kanang bitaw pareha sa mga ato nga sa mga babae nga kaantigo mo manage. Mhm. So sila ila idibdib. Labi na laging siguro seryoso, no? sa feeling na wow siguro sila mo share ang mga babae good kay kuan ba ta ate kanang Hilak dayon. hilak dayon and then mo share sa problema, di ba? Mm-mm. Ang mga lalaki kay medyo naman sila kuan murag kanang kining maulaw bitaw sila nga mahibalawan Lagi sa kay uban, oo. ingnan man dayon kamubog Yes, lubot or unsa ba mm-mm. na din na iyakin nga pagkalalaki Oo, bitaw na- lalaki og lalaki, mohilak oo. dili man na tinuod kaya tanan good ta na ay pagbati, no. So Yes, dili normal man gid nang mohilak ta pero ang mostly ang mga lalaki di tagsalagi tagsalang lalaki gyud ang nga mo mo kuan. mo hilak Yes, magpakita oo. gyud nga naghilak. Mm-mm. Mostly ila ra gyud itago. Oo. So so kini karon sa akong sa akong base ra ni pod sa akong experience, no. Usually man gud sa pagkakaroon makadungog na gud ko kanang mga maoy ingon pa nila, mga unsa na mga internet terms nila sa pagkakaroon lagi nga henerasyon, no. So para sa ako easy ang mga steps nga akong mai-advise kung naaman galing mga nag-agi og ingani karon or naahangtod karon naa pa nagpabilin pa sa ingana lugmok nga sitwasyon ingon pa. Dili siya dali mag-move on, oo, tinuod dili siya dali mag-move on labi seryoso nimo. Pero ang pinakauna gyud para sa ako ang pinakauna gyud nga step para maka-reach ka sa lain nga part sa imong lain nga chapter sa imong kinabuhi is dawaton gyud nimo kung unsa ang nahitabo. Yes. Dawaton nimo ang sitwasyon and then stop blaming yourself na. Oo, kay dili man tungod sa naamo ko uban nga maingon nga sala ni nako kay kabalo na ko nga ingana posible kong himuon og panakitbutas pero nagpadayon gihapon ko. Yes, mo nay dili maayo atino nga mo blame ka sa imong kaugalingon. Dapat kung unsay nahitabo, unsay nasayop man ka or wala, mostly nasayop ka. So wrong decision. So give kuan na ka kanang nay mo let go na ka. So do not blame yourself. And past is past. So move on. Oo. No? Dili na ka ingon nga kuan pa kay mo nay makahatag og samot nimo og kalugmok. Opo. So don't be negative. So tindog bangon and heads up, no? Normal. Oo. Ingon pa nila trust the process. Pero para lagi sa ako na ingana, no, dawaton nimo kung unsa gyud ang tinuod nga sitwasyon nimo sa pagkakaroon and then stop blaming yourself. And kuan pod kanang kuan lang sa pa i-absorb lang kung feel nimo kahilakon ka or gusto nimo magmahay or something, ayaw i-deny sa imong kaugalingon kay dili na dali mawala at labi nagsigihon nimo og deny kabalo ko sa imong kaugalingon nga nag-struggle ka pero i-insist nimo nga okay ra ko kaya ra nako dili siya madali kung dili ka ikaw mismo sa imong kaugalingon dili nimo dawat ang kahimtang nimo sa pagkakaron. Yes, mas maayo nga ipagawas gyud ang tanan nimong mga ma-feel nga negative sa imong una kay aron mawala na siya. Yes. Kay dili man na siya mo erase sa imong mind kung walay imong mapagawasan. So mangayo ka og kuan advice. Ang iyang paghawatan nga mag-sure na siya sa iyahang. Dili siya basta-basta nga magpataka na lang og kanang kanang magkuan ba Salig. oo, selective na siya nga Yes, pagkatao kay di na aron di na siya masakitan pag-usab. So ikaw ra man ka og galingon, ikaw ra man ka og mag choice ana no imo ra man ang kaugaling desisyon. So ni kinahanglan careful na ka. Yes, oo. Dapat gyud. Oo. Gana. So kanto sa kanang i-release ang stress sa imong kaugalingon. Syempre dili magyud nato ingon nga
tanan sa atong friends na amag yung mga bully or kanang tigpalagot ba Ate Will, no nga Yes. instead na i-comfort ka palaguton ni noon ka, so wala kay mapilian sa imong mga amigo. Para sa ako, pinaka best gid ni mga kanang shoulder to lean on or shoulder to cry on is ang imong parents. Kay unang-una sila ang mas nakaila sa imo. Sila Unsa gyud ka ang ka-sensitive. makasabot sa imo, no? Nayuban mga bata Ate Will nga dili ka ayo vocal sa parents kanang maulaw ba? Yes, depende bang guna sa upbringing ate no. Bisan Maura sa amo pod, sa among upbringing murag kuan mi kanang dili mi mag-share sa among Sa parents. parents no kay maulaw mi maatura lang mi mosumbong sa among sister o brother mga inana pero sa among mama kuan man gud kanang naiya bitaw ate nga murag kanang kinachila ba sa una nga isog magpanuko ka Maglisod ka og maglisod approach, ka og oo. approach so mo pagay kasulti na suko na Opo. so depende Mao na sa magduha-duha sitwasyon o magduha-duha na ka og share Mm-mm. so kung inana ang tipo sa imong ginikanan so manghita na lang og lain kay aron di ka Oo, lain nga. iwasan ni noon ka Lain nga Diba? sigurado ka kasaligan nimo Yes, kanang dili ka oo. i-judge. O di ba ka bisag andam lang maminaw sa imo kanang wala kay madunggan nga ikaw manggod ka mo na mo. Something nga na ba? No? lagi imbes nga ma-share ka tiwasan ka so ayun na lang kay Yes, murag oo. mosamutan ka og kanang mosamot na hinuon ang imong heart no Mm-mm. Oo. Pinaka-perfect nga kinahanglan nimo hanapon labi na anak ka sa part nga gusto nimo mag-move on is tawag yun nga imong kasultihan sa tanan-tanan. And then kanang dili ka i-judge instead at ipa-feel sa imuha nga normal ang ingana nga feeling o dili nimo dali gyud siya nga kanang mabuhian mabiyaan pero naay mga pamaagi kana bang makatabang sa imo pagpa-realize nga dili lang din hataman ang kinabuhi kanang Yes. makahatag sa imong inspiration o good nga advice nga makapa-realize sa imuha nga ang mga tao sa atong palibot is dili lang nga usa ang purpose. Daghay mga tao nga atong na-meet lagi, ang uban maghatag sa atong leksyon, ang uban no, i-test ta kanang mga tao gang murag testingan ta kung asa tama ng atong pasensya. Nay uban nga gamiton ta mauning nahitabo sa iya karon. So usa na nga tao na-meet nimo ang purpose is gamiton ka and someone which is willing to bring out the best in you. So naagi mga tao dili lang din mahuman ang kinabuhi, kinahanglan nimo ma-realize, kinahanglan nimo makahanap og tao nga mutabang sa imo pagpa-realize nga naagi lain-lain nga klase sa pagkatao. So kinahanglan nato dawaton nga oo abot ta ni agi taing ana para pod mahimutang better pag-abot sa future, di ba Tiwil? yes Kana nga makamauna ta mo select og mga tao nga dili na ta mo balik sa mga past nga mubati na pud tagkasakit. Maka-learn ta sa ilaha. higugma sa imong kaugalingon Yes, Ate Will. 100% good na. Yes, Oo. oo. Kay ingon pa dili pud ka makahatag og maayo nga love sa lain tao sa imong mga ingon pa gihigugma kung ikaw mismo sa imong kaugalingon wala kay pagmahal. Yes. Kay ma-question man nimo imong kaugalingon hangtod ma-feel nila nga dili na progressive or dili na ka ingon pa fruitful sa imong gihatag sa ilaha nga Yes, kay di man ka attention. maka-share sa uban kung wala po nimo gihimo no sa imong kaugalingon. Yes. So kinahanglan nga kung naa kay paghigugma sa imong kaugalingon mo to imong ma-share sa uban. Tama. Maka-inspire pod ka, Ate Will. Yes, tinuod gyud na Ate Jen nga kinahanglan nga ang ato bitaw ang kung unsa ang atong attitude mo po na atong mapakita sa uban. So diha ka ma-picture out no ang imong sa imong image kung Mm-mm. makita man sa mga tao kung unsa ka, di ba? Yes. Mm-mm. Sa oras. Okay. Proceed ta sa atong quote for the day. O, alang ni sa mga naay mga kasinatian din ha, no? Nga medyo nalisdan gid sila. Labi nag first time nga experience. Dili gid siya lalim. Dili gid loco well ho. Nag-ingon siya, if you're brave enough to say goodbye, life will reward you with a new hello. So, kung naa may galing mga tao nga muhawa sa atong kinabuhi, panigurado nga gikuha na sila tungod kay naay bag-o nga muabot og syempre muhatag sa ato og inspirasyon. So, ingon pa dawaton and move on. Yes, mo nang di gid ta magpabilin sa atong kung unsay atong mga past na agian nga mga kasakit. So just move on. Yes, dili ta magpakalugmok. Oh, okay. O karon atong paminahon ang Bible verse ni Ate Will.
Yes, ang atong Bible verse karon ning kahapon nun gikan sa Luke 11:10. Nag-ingon, for everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be open. So mo na ni atong giingon nga kung kita na ngayo ihatag gina sa Ginoo, o kung kita nangita at makita makakaplag, o kita nga magatuktok kita pag-ablihan. So ang the best way ang pag-ampo nato makanunayon nga to sa Ginoo, no? Kay walay imposible nga dili ihatag sa Ginoo, kay na may giingon nga God is our provider. So ay dili ta magpakawala sa paglaom ubanan sa atong pag-ampo og mga pagtuo. Og mga adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Well. O kini si Ate Jean na atong kauban sa control, si Engineer Primo Flores. Wow!